Minilyon nga pesos nga kandidat sa mga used clothing nga giangkat gikan sa abroad na kumpiskar sa Bureau of Customs. Kaganina formal nila kining gitugyan ngadto sa DSWD aron mahatag nga ayuda sa mga biktima sa bagyo. Ano yung report ni Nico Serino? Gibuksan kaganiha kining 40-footer container van sud sa Cebu International Port. 5 ka mga container vans nga dunay sud nga mga used clothing ug mga habol ang Gipang-sakmit sa Bureau of Customs. Gipresentar ni District Collector Elvira Cruz ang nakumpiskar ngadto sa kadagkuan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Subay kini sa baguhay lang nga kamanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa customs nga ipang-donate ang nasakmit nila nga mga used clothing. Aron kini mahatag isip relief goods sa mga apektadong pamilya sa bagyong Ompong. But as you can see naman, not all of these are used diba? You saw the condition, diba? Some are almost new. Overruns. Nasuta nga gikan sa Thailand ang mga kargamento nga nakapangan sa lain-lain nga mga consignee ug mga kompanya. Ubos sa Republic Act 4563 gidili ang commercial nga importation sa mga used clothing. 1.5 million pesos ang banabanang balor sa matag container van. Buot pasabot, moabot sa 7.5 million pesos tanan. RA 4563, an act to safeguard the health of the people and maintain dignity of the nation. That's an act against importation of Ukay-Ukay. As per the directive of the President, from now on, that would be our procedure. Before, ano po process na? Before, it's just condemnation. Gihangop sa DSWD ang donasyon. Apan mangayo pa sila o katinawan sa central office kung mamahimo ba nga mahatag usab sa uban nga mga calamity victims ang used clothing. Kinitungod kay wala may taga Cebu o Central Visayas nga apektado sa bagyong Ompong. We are asking the directive of our central office because if there is a need for us to distribute, especially if the disaster happens here, the mga local disaster nato. So we are asking the permission and the final instruction of our central office. Nico Sereno, Balitang Bisdak.